Nay, unay meten na itasin naay mo siya raon. Mangagsapay ang naging ganita ka aruba. Kas ano kat nagpudot te panawan. Saan nga umdas na ta electric pan? Imbag pa ni Mare Alma ta naka-aircon di balay na. Nagando apon ti kayo di tarubayan. Di ka ngamin agpupupok dito unag ti balay Naparpari irmut la jirwar. Makapangisit nga rod mati darang ti init itarwar. Katsigod mo tanangisit ka. Kaya't ko kumangarod mati pumudaw baset. Si kanto mat ngamin. Nay, apay asak manan ti pagpunutam. Ada ko mamat aircon ta no hanak nga linas lastugan edi. Linastugan na sasawam mait. Unamat ngamin edi nga pulis ka. Namati akmat. Dati amukat nakajak patakon nga kaslakan ni Alma. Ngam tanod ka lang matgayam. Barangay pulis mait ti awag da kada kamay. Saan ka day? Katimbagam ko mga sigud Tapno naliklikan ka pa'y. Sa mulang matimbaga kanyak nga tanod ka lang gayam idinasikugan na kon. Anya pa iti maramidak ngay. Ay, agtala ka ditan saron. Amok manen titurungan na ito asaritaan. Mapan manen iti asawa ni Alma agayem mau. Amay sa nga engineer. Bayam ka din bakit? Sana balit na nagagutak may. Maited ko amin nakasapulan ti anak ta iti pagadalan. Bulbulas tugi ka ngamin. Inlawlaw anak nga perperme. Ne, si kamat gayam ti masabat ko, Mare. Apay naggapuam, nagpalingki kan samat Nagapuak man ijay ili, Mare. Napan ko inala tay pau iti asawak. Umadani man nga minang ka ti panagbayad ti anak ko ijay pagadalan da. Aya, private school samat dya pag-isiskulaan dya anak mo niya. Wuna, taisumat di kayat nila kay. Kat di anak mo ngay, ijay kadipay la public school ti pag-isiskulaan na. Ay, uwan, Mare. Ngam, han nga bali, tagpadamat lang ti kalidad ti edukasyon iti private kan public. Adamatan kadagi dya ubing, no, ipasnak da tag-eskwela. Ngam no siya, kanayon ko nga bagbagan dya anak me. Nang runak at medyo narigat dya inalan na nga kurso. Ay, uray di balasang ko, Mare. Kayat nakanutag isuro. Ngamjak kayat. Tapara lang kadagiti marigrigat ti kasta kurso. Kakaiso na akabailan mi apagadalan iti nalatak apagadalan. Kalpasan na. Kasdi laang akurso ti alaan na. Adda gayam kurso nga para iti marigrigat lang. Talaga nga adda, Mare. Mala, panawan ka pa'y, Mare. Tane, hay, nagpudot dito'y ruwar. Sayang tay sunblock ko. Sapay nagngina ti pinanggatang nilakay ko. Ala, panawan kan, Mare. Ay, una yun day dya nga Mare Alma. Nakaasawa lang iti profesional. Kas jacket din tayo si style na. Sab-sab walimatan. Apalam manen ako bakit? Han ko nga apalan, ti kas dya nga tao. Kunam lamat no asinumatan. Ay, wan gayam, ayan nga ni Rico nga anak ta. Weekend matad ta. Di mat, awan eskwela na. Dapat tumulong mat ije bangkag. Imunan ije bangkag. Imbagak asumaruno aklatan. Alangarod ta, ilutok dya karne nga ginatang ko ta isunti pangaldawan tayo. Balunan na kaming tulat ng arudan, tanay. Ano pa iti maarami ni Jai? Ay na, ibaon mo tulangan ni Rico nga umay ito Isunti mang ala. Nagpudot ti magmag na itarwar. Agpayong ka Nagadula ka tapambar mun Nagado apayong ken payabyab dita. Naimbag man anak ko, ta nakaawid ka. Mala, aginanakan, tamok anabannog ka nagbiyahe. Wen man nanang, talaga nabanugak tani. Nagwatiwat to mga minti biyahe manipo di jay syudan. Kayat mo, taiyugan ka laangan iti kanom ijay silid mo. Tapno makainanaka na imbag. Saan na nanang? Rumwarak tulatan no mabisina. Kayat ko pa'y timapan agpag na ditarwar inton awanan ti init. Takaili ko ti pulo iti angin dito'y lugar tayo, nanang. Sige nga ro, anak ko. Kunak lang no di ka makaawi dita, Bea. Pasensya ka, Rico.
Ado nga minti na si kaso kiji pagadalan. Kat kumusta mo ti panagadal mo nga? Marigrigatan ak nga rodan. Ngamjak ipadpadlaw ko ni nanang tamangan noong tanak. Sapay ka na yun na nga ipalagi pasay-saya atag ka no ti panagadal ko. Ore siyak nga rod. Ninanang tumat nga minti ng pili ti course ko. Diyak kaya ti course nga lalag. Uray siya, Grego. Kinamaestra ti kayat ko akurso ngam saan na kayat ni nanang ko. Kut, naimbagman ta nakarwar ka. Di da ka biro ka ni Jibalayo? Saan? Tanagpakadaak ka ni tatang. Nalpas ko matan jar aramida. Ne, narabian ka matriko. Kung na tatang mo nga sarakam lang dagijay gagayam mo itarwar. Isumat nanang. Nagbasketball kami ngamin. Nagbasketball. Awam mat awit mo nga nagsukatam. Nakamaong kapay, kan kaslahang kamot nga naglinglingat. Talaga kasto tilangak anak ki ay ayam nanang. Aywan, amom ni biyang anak ni Alma nga gayam ko. Jamang alala iti kinamedisina. Ha? Ay, jak unay am-am na dyan nanang. Ta saan kami ang nagkaadalan? Ay, lik-likan pa lang ti makiam-am ka dagiti babae. Tapno may pamaysam ti panag-iskwilam niya. Una nang. Imbag ta nakasangpot kan, beya anak ko. Ala, ingkag pulusan tamangantan. Nanganak kun itirwar nanang. Nabsuga kun. Ay, anak ko. Damag ko kat nagawid ni Rico nga anak ni Mari Sharon. Ay, di ka makigaygayom iti dayjaywan. Amangan no armon na ka. Sapay nagpintas ka, anak ko. Ipamay samkit di ti panagadal mo. Nang runa kat saan asinsinan day ta kurso nga inalam. Daytoy tumot nga min ti pinili yu akursok. Mano atawon pa'y ti urayan. Ay na, saan ang mapupuutan ti panaglabas ti aldaw no ipasnek mo ti panagadal mo. Basta saan ka pa'y ang makinobnobyo, ha? Tapno awan ti agbalin alapad iti panag-eskwela. Ala, wanan nanang. O sige nga ron, sumrek ako iti silid ko. Istimarek pa dagiti arwatag nga itugot ko manan nga agbiyahe intun bigat. Ay, pinmanaw manan dya anak talakay. Makatawan pa iti urayan san tumakalpas iti panag-eskwela na. Ay na, adan to na anak ta nga inhinyero. Pakita ak tumanda dya nga Mari Alma. Anday ta ka manay. Katkas ano mat ngamin, tagibasitan na matan ti dadu mga kurso. Gaputa medicine ati alalan dya anak na. Kung namatlan na sinumatan nga agsasao. Ha? Naimbag no makalpas iti panagadal na dya anak na. Baka makiasawa nga dagos. Kat hampay nga nakatorpaos. Tila sasawam mo. Amo maya tigasat ti pada mataaw. Katagpay sumat. Iso nga bagbaga nga kanayon dya anak ta. Is strict to act. Tapno hampay lang nga makigal girlfriend. Di mo unay istriktuan Tama nga no mabekkel mo't jay anak mo ken ka. Ay haan, para matlang kanya na tararamedak. Nanakonching, gumatangak man. Anyat gatangam, Sharon balasang ko. Sabon man nga para laba. Dato'y ti bayad ko, nanakonching. Gumatangak man mo't nanakonching. Mabit lang, alba Lakwak pa'y ni Sharon. Bilangak biito'y coins nga bayad na. Ay na, di kayon agpakarigat nga agbilang, nana. At iti 1,000. Ikisayo di tantibayad ti gatgatangan na. Ni, adamat pagbayad ko Mari Alma. Wen ngam isupay ataktak na mo't day tagbilang iti barbarya. Kasanun ngay no ado tayo a customer na. Sige nga rodan nana. Muto nga rodan data barbarya tay libre na kano ni Mari Alma. Malangarod tay 1,000 laeng ti baryaak. Iparparo pa na lang matunay kanyak nga ado ti kwarta na. Unayan dayjay. Urayan na nga makaigmak matiti kasdi nga gatad tasyak mati mga libre kanya na. Anyamanan ti tantanabutob mo dita Sharon. Ayan tayo patpatimplak akapingay. Si kalangan ti agtimpla ta awanan ganas ko nga agkape. Dayjay tumat ngamin nga Mari Alma. Ay na.
Sana makumpleto ti aldaw mo na awan may bagam iti dadya agayim mo. Katagpay sumat. Ipakita na launay nga adan isong nakatsyakat awanan. Makagradwar lang dyan anak ta. Makalong out tanto matlang. Adan ton maipanakal ta. Adda ka di pa'y nalipata magatangan. Awan na. Umayak laang ko mamakiin ni storyan. Aywan, siguro chismisan nakday jay asyaron anya nana. Anya kumagay ti chismis na kan kabalasang ka. Amok nga daapal ni Mari Sharon kanyak nana. Ti kayat na, kanayon nak nga artapan. Idi ngamin kat agpadpada kami laang iti kasasaan. Ngamita, kitaan nyo mo ta. At damot basit makunkon akon iti biyag. Ta engineer kat nga rod tay asawa. Iso apagad adalan namot iti kina-engineer di anak na. Taapalan na kat nga rod. Ang mangal alamat ti kina-medisina di anak ko. Dakdakkel to ti sweldo ti anak ko. Tapaga-brodak to. Alakot, sapay ko mga rod tamakalpas di anak mo. Alma, dakkel ti panagtalag ko iti anak ko nana. Nang runa kat babae. Amok nga ipaspas na ti panagadal na. Ngam, tayo anak ni Mari Sharon nga Amangan kit din no saan asumsumrak day jay talalaki. Kadwan nga min abulakbol kat lalaki. Beya, apay nga da ka ti boarding house ko? Jakon kayat ti agadal Rico. Dituyak latan ayan mo. Agdan natalatan Anya? Marigatan ako una yun. Nagadupay ti bagsak ko. Jak may baga kaninanang ta sigurado nga ang tanak. Naimbagkan ka tamay sa atawan laangan kat aglepas kan. Siyak ngay, mano atawan pa ti urayan. Kasano nga rod itan? Sigurado sana magustuhan ni nanang mo na ito Kat ilimod tapay laang at panagdan nata. Nailimod tan tupay kadag iti tadakkel ta ti relasyon ta. Kaya't kupay ko mati makalipas. Oray marigatanak. Ano sa kon Masyanak kamin kadananang kantatang ko. Sika nga rin ti makaamuri ko. Suportaran ka latta. Tulungan ka laangan aging ka makaturpos ka. Ngamno siya, talaga ajakon kaya't ag-eskwela. Hello, Bea. Mano abulan ng adi ka nagawawid anak ko. Nanang, Amok amakumikum ka. Tanarigat kat nga roday takursom. Iso apaw itan kalat tamanan iti allowance mo. Ibagamla ang numano ti kasapulam. uwan nanang. Ay nanak ko, siya kung ti kararagsakan numakalpas ka iti panagadal mo. At danton anak ko doktora. Alang arudan nanang, adupay namin dinaskan nga ramidag. Jak pa'y la makaawid Nanak ko, agan-anad ka dita ha? Bye! Nagulbud ka manan kaninanang mo, Bea. Kanya nga rod ngay. Saan mo't ang mabalin nga agawid ak akastoy ti langak. Malasin ang ti tiyan ko, Rico. Pasensya ka na. Saan mo ta mabalin na yawid ka? Ano saan ta pala nga ti kastoy? Saan na bale? Tawan mo't makaamam mo kadata dito'y nagabangan ta. Madanagan ak, Rico. Jak amo no anya ti aramidan ti inak. No maamuan na ti sitwasyon ko. Ores yak Ano sampay lang tagmay-may sa dito boarding house no kas nga agawid ak. Masapul mo't ngamin nga agawid ak iti weekend. Tama nga no agbalaw da nanang no mabayag sa anak na makaawid. Ang plano ko nga ipudno ti amin kadananang ko. Anya? Sigurado ka? Ay, ang mga noong tanda ka. Ura yan makaammo ditan. Nanang, datang. Pakawanan da ko Ang ada na si Kuga. Anya? Nasikugan nga. Hangkaman nga mangrabrabak, Rico. Agpaiso ti bagbagak nanang. Ada na si Kuga. Anya? No kasta.
Inlimot mo, ti kadat no, biyam. Ha? Iso? Bakit? Ha? Agparbang ka kuma. Relax ka kumalaang. Di mo ipakpakita kanyak data nga babae. Ingga na nga ka nga makalpas, Rico. Mano nga bulan langan makaturpos kan. Ngam na alampay lang tinang sikog. Pakawanan da kumana nang. Nay, bigbigat pa'y laang adda ka man nandito itersi na kalma. Mayat pa'y tiisam mo. Nadamag mo ka din, Nana Conchita. Adda ka no nasikugan ni Rico nga anak ni Sharon. Di pudno ti kunak, asakit ti ulo lang ang dagiti lalaki. Di pa'y nakalpas iti panagadal na nakasikugan. Sana bali tabulan sa laangan ti palabsan kat agturpusan. Mamati kayo nga rudmat makaturpos pa'y. Ay kat, kumusta matan ti anak mo? Ay nanana, makumikom ije pagadalan da. Ang mumatan, napasnek nga agiskwela di anak mi. Saan akas iti anak jay kumarek nga alanganan ang makaturpos, tanakasikugmat gaya man. Ay unay matan, Mari Alma. Kasta gayam ti ibagbagam iti leklekudak. Naamwa kamin nga ichistis mismo ijay store. Kat pudnumat, amukmat nga apalan na kunay. Iso akayat nak ngartapan. Nga, manya nga ita. Ha? Ay napagsardengam nga minan di anak mo, Mare. Di yun tumala ka ba na pagadalan. Ngam ipilit yo, kat awan nga rod busbusin nyo. Sakas jay pa'y anak kasi kong gayam ti anak yo. Ay, awang bibiyang mo itan. Mind your own business. Nanang, di na kuman kagura. Basta, i-promise mo kanyak nga ilepas mo ti panagadal mo Sa munto iyam amo no asino data nga girlfriend mo. Hangko kayat nga katkatawaan daklatan da dyan nga Mari Alma iti kasto nga napasamak. Nanang, Agturpos ka nga oray na kasikog ka, uwa nanang. Umadanin di pa nagturpos ko, Bea. Kat agsagana ka, tayawid kan tumatan. Wenrico, tadjakon ka ba ilan taggaraw nga agmaymaysa? Ni dakkelan to si ko. Saanan ama iliman? Iso na laang tamadandanagan nak tunggal malagip ko ni nanang. Amangan no anya ti aramidan na kanyak no maamuan na daytoy. Di kagdanag, tadi ka baybayan. Anya nga'y Nana Conchita, mapan kakadimat ijay ayanda Mari Sharon. Adda kanukat sag anada, tanagturpos mat gaya mentay anak na anak kasikog. Katun mapanak mat. Sika nga'y, di ka mapanaya. Ay kat mapanak mat anana. Bea, apaya masikog ka? Pagkawanan dak kumananang. Mangibabain ka! Kasanon ti panagadal mo? Nabayagan ang nagsardengak, nanang. Anya? Ay nakasano da ito yan? Sapay impalpalanggwad kun nga danto doktor ang anak ko. Apay nga anak ko! Naimbagpay kada kayo, nana. Naklundak adagos. Ngam ni nanang, kasta unay apong tut na kanya. Oray to pa'y siya kat kagura na. Ang baybayam na diya nga nanang mo. Aywan gayam, agiskwela ka manan niya, ta siyak ti makaamo iti apo ko. Kakaiso na nga maya ti trabaho ni Rico ija abroad. Tiyakon kayat nga ituloy ti sigod a kursok, nana. Marigatan ak unay. Alam, ano niya ti kurso nga kap-kap na kam. Agyaman akmet kanyam atahan mo nga intulok nga maupay ni Rico iti panagiskwela na. Amok nga narigatan, ta siyak nga rod tinagpili iti alaan na nga kurso, idi. Wen ka nung nga rod nanang, idi kwan, kinayat na latamot. Tadi na kayo kanu kayat apaayan. Apay nga da kayo dito'y Nana Conchita.
Naging ka dita. Kat nasakit pa'y latin mo kinibeya. Nana, gusto ko man. Awan ko matipabasulam. No napaay ka man iti arapaap mo para iti anak mo. Tinapatag at nagunod na matlaang ti arapaap na iti biyak. Kasjay matan tinararamid na. Awanan, alanganan ang makaturpos day jay. Di kay mapukawan itinamnama. Marisyaron, pakawanan na kumaa. Kastamot kan kabeya anak ko. Ay na, kamaudyanan na. Nagkapya kayo matlaangan. Nabayagan tayo na udya pa nagkuyog yu ah. Nananayin ti kinaragsak ko ita, nanang. Kinapudno na, mababain na kanak ko. Nang runakan ka, Marisyaron, nagbalinak apalangwad launay. Ay, kasta akmat amare. Inapalan ka launay idingam hangayam nga rumbang ti kasjay. Ala, tinapatag, naragsak tayo amin itangaal daw ti panagkalay sa dagiti anak tayo. Abalayan. Wala, abalayan. Katsapay ko mataginayon ti kinaragsak dagiti anak tayo. Sapay ko maabalayan. Mariol lang, adda nga tabakan ti asilid apapaabangan di kabagis mo ita. Ay, diyak ka mo, amari ko reng. Kaslan na sa una idingan da 2 kwarto bakante. Diyak lang mo no naalan wano sampay. Pakidamag muntuman, Mare. Tagsapsapol di kapsat ko. Sige, mare. Ngam no adawayam, mapantaki idi jay balay na na. Kuyugan ka. Sige man nga rod, kumare. Asino ti agabang manang ulang? Kabsat ka no ni mare ko ring, kabagis. Wan, pare. Tay lalaki akabsat ko. Tagtrabaho ngamin dito'y ili. Katawan pagyanan na. Awan met ngamin space ijay balay. Tanagbasit ka nga road. Asino akabsat mo, kureng? Ni sinyaw nga artag? Ah, wan. Ngam saan ang ngartak ita. Tanagbalbali, wan. Manipod nagsakit. Insardeng nan ti bisyo na nga ara. Trabaho latan ti ayan ti atensyon na ita. Apay, saan na nangasawa? Saanon. Takderan na siguron ati agbaba aklatan. Anda mo't kati bakante ado a kwarto ah. Alaan na, jay may sa kwartaw. Basta jak kayat ti artak ngagbalay na burdal. Kan jak kayat ti bisita a burdal ta maringringak. Jak kayat ni naariwawa. Wanin so, ibagak to day takon kwa na. Di, ada pa'y may sasilid pa kantya pa ba nga minsaw? Wala manang. Ang sigurado ang maalan tumot la dagos na jay. Ta adaw tagbiraw iti pagabangan dito ilay. Wala. Napaspa sa maabangan dagiti papaabang mo ta ada dito ilay. Ado, dagsapul iti pagabangan dito. Naimbaglakit din ata saan mo ngayon lako na ito ide. Dakal mo gayam ti pakay ranudam. Wala. Mayat gayam tagpaabang. Ta kaslaka mo lagpimpinsyunan iti binulan. Wala. Pudno na ita anak ko na inso. Tao po! Tao po! Ay, ano tao? Sino nga talay ta? Ha? Nagpintasay nga babae. Nagsiksay. Anya na jaya deng? Mabalintag daman, tata? Ay, uwan ah. Anya ka di na jaya deng? Dito nga mintiin tududang ayan tagpapaabang. Agpapaabang kayo iti balay? Ay, kwarto lang ti ipapaabang ko adeng. Saan abuo abalay? Ay, uwan, tata. Uray kwarto lang. May sakmo nga gabang? Ala, o may katay pakitak ti bakante asilig. May salangan jay bakante. Ngamnay, kumunti kusina kan CR. Nao kayat mo ah.
Uwan tata, awan problema. Kaya't ko tanabayagin nga ang sapsapulak iti pagabangag. Nga maawan mo't masapulak. Napuno amin. Naimbag kaya matad da bakante dito eh. Yan lang araw. Umay katakitam ti bakanti asilid, adeng. Na mga rabi ading ema. Nang rabi kakadain. Saan pa'y nga rod tata? Ay, apagiso nga raw. Nang yugak iti si daem. Nagadungamin ti linutaw. Kat sayang no jak maibaws. Ala, agyaman ak nga rod da tata. Wan kayam aday. Madamag kumanlaeng. Manutawan maun. 22 tata. At naka din nobyom. Ha? Ay, awan pa'y. Ay, aya. May mayat mo't lang ti single akanayaw. Awan sakit ti ulaw. Saan ka day? Ha? Problema lang. Ti ipaay lang ita boyfriend. Lukwan da ka laang ading. Manmanong tinapudno alalaki ita. Mabilbilang laangan. Awan sapay kitin Nadaman na batbati loyal alalaki ita panawain. Dagitay kaskanyak alalakaya. Ha? Ala mo to'y ipadigok asida adeng. Tapno makapangan kan. At ka di inapoy mau. Tano awan, inak mga lataykan ka. Ay, saanan tata? Nagluto akitiin na po eh. Ensaw! Ayamaw! Umayaman! Adag, di ki kusina manan. Kung ka nito, tanay. Diyak mapanawan tayo, lut-lut-way. Nay, nagsapa ka mo ngaglutluto ka ba guys? Nanananan, nagadu matalut-lut wa masidamaw. May bus mo na ita. Ninayon ako na atap no mairanod mo nagiti borders ka o manang. Na, nagsayatan. Nagswerte mo dagita borders mo. Tay laklak amam gayam iday ti si Danda. Wala. Kastro iti pagwadan ngagpapaabang manang. Kaslak kapamilyak ngamin idan. Iso nga ilaklak amak iti si Danda no kasto yung agluto ak. Ay kamayata nga round. Ngam kita mata amangan wagramda. Amangan no masadutan nga agluto no kanayon nga ikamiday ti si Danda. Saan? Maday tagim imot manang. No lalaki day, apay din ajak mangiranaw. Awa na. Ngam, aguray ka. Taga-ano jay napinta sa border mo? Taga-kabangibang kano nga ilay. Indistino tibus na ditaw. Isa nagsapaw ulit pagabangan na. Anya trabaho na nga eh. Pagtagilakwan mo titi cellphone jay ayan na. Ita lang amin nga danagabang abalasang dito'y balay mo. Iso ambay kawak. Pasaray babakit kan lalakay tagababang dito'y ide. Una, mayat gayam ti ubing aborder mana. Ha? Anyag kaya mo asawan? Presko gayam itirik na kin mata. No ubing kin napintas ti border manang. Amom adeng, nagpintas ka man. Makapasalibu kag rik na ti kinalapsat mo. Didak man pasablugan, tata. Aman, talaga nagpintas ka adeng. Ay wait, uri di ka nagbayad iti abang mo itaabulan. Ha? Angam, apay nga tata? Ilibre ti makabulan nga abang mo. Ay na, nagsayaatan. Nagsingpot kagayam alakay. Manmanutikas kan kang agpapaabang. No kurso nadak ngamin ti agab-abang, ilibre kiti makabulan ti abang na. Anya? Ang no kayatan na, libre akanayo na, hindi pa nagnaid mo, diti balay ka. Sigurado ka? Wait, o niya, kaya't nak, adeng. Agkat
Wala na. Sayang tilibre nga habang ko. Ha? Oo, medyo claim pagaraw. Adamot gayang panagustom kanyak, Emma. Ano? Oh, kaslak na tumay tayab itinakaro aragsak ka. Ay, ano kasta, dataan. No kayat mo, agkasartan. Saan pa'y mo't Agjuwa tapay laeng. Tapagam-amuan da iti tunggal maysa. Nay, anyat kukuam na ti abay tiri daw ni Emma, sikati na. Ay ko, agtugtugaw agpapaangin. Nagadaw ti mabalin mo pagpaanginan, dito'y pa'y bataw, tiri daw ni Emma. Ikatagtaw na ti tugaw di tao. Ay ko, sigud mait nga datugaw di tao, apag istambayan mi aborders mo. Yakar kung na tatugaw. Alala, tumakdir ka. Ay di batog tiri daw ti silid mo, ti pangikak iti dayta. Tulungan na, ta bagkatin ta dayta. Pudno aya, jay nadamag ko, tinong ading ko. Ilaklak aman na kayo kanon ni Inso iti sida inyo aborders na. Kaya paborito na aborder na atik ikan naman ang. Anya, apay, ada paborito na ay aborder na. Anda, dahil napintas abalasang aborder na. Ang nasyak alakayan, kantay na abambakit aborder na, di na pagan anaw. Anya, Kurso na adaran sa ngamin na niya abalasang. So akanayon na apadiguan. Apay no umakar kalangan iti pagnaada ni Emma. Umay ka ni silid ka. Ura ita nalawa di silid ka. Ay, saan Analat sa undag iti tataon nga Ikatan niya kuma. Sana bali at agayan ayat tamutay. Diyak kaya't amaamuan da, Inso. Sigurado panunutan da arupat kwarta Sigurado nga ibagada aga puta sikat aking balay iti pagababangak. Iso anag kinaawatan ta. Awan bibiyang nakadat ka. Tinapatag akin inayat ka. Basta dituyak lata kwarto kon, Inso. Ilimod ta pailaang ti relasyon ta. Awan kumaa ti pangibagbagaan ta, anya. Ibain naksamat ano biyong. Saan na kasta? Maawatan na kumamot, Inso. Diyak ngamin kaya't apagpiestaan na tanang itinagatal ti dila na. Kaya't ko tinauli magkapanagbiag. Manang ulang, at nobya ka. Ha? Nobya? Asino, tinobyam? Ni Emma, jay napintas kan sexy aborder ka. Aniya? At danton napintas nga ipagmamanan. Ikasar kong to na jay. Hanggang saan pa nga ita? Ay, naimbag man ta kinayat nakakanagubing dayjay. Ikat siyempre ore lakayan to'y kabsat mao. Napingsa pala ti karismana. Ay, kabagis. Kat pagabangampay. Saan na? Libre rin ti abang na. Tanobyak kat nga ruday. Hanggang nay, di mo pala magbagay ti sabali Ta saan akayat ni Emma ti machismis manang. Sigurado nga main nga ado manan ti may baga ti tao. No maamuan lang nga ubeng kan napintas tinobyak. Ado nga men tinaapal at tao. Nakman! Umayak man! Tao po! Nay, ada tao. Nagpintas mo't babae. Sino ka tatay ta? Anya day adeng. Naimbag nga orasyo, tata. Agpapaabang kayo kano. Pudno ka di. Ay wala adeng. Apay agabang ka. Wan ko mga rod, tata. No adapay bakante, Kwa? Sayang. Napunumad tayo. Kwa gayam. Pumanaw gaya man tayo may sa aborder ko iti mabiit.
Ha? Kasta ka di? Mabalin ti ang pa-reserve. Una, sige, i-reserve ko para kin ka. Kun ibatim ti CP number mo. Tapno mateksan, wano maawagan ka, no nakapanawon ti may sa border ka. O sige, tata. Mangteda kon iti down payment ko. Tapno sigurado asyak ti mga bang iti dayjay. Ay, kun makaamu ka lata, aday. Apay nga'y papanawan na kong insaw. Agbaybayad akmat iti abang ko iti binulan. Sa anak mo't ngagpalpalyang agbaybayad. I-renovate ko nga may, hindi kwarto nga ayan mau, tinaw. Palawa ay. Apay adakas ta. Pag-renovate ka, may sala kwartaw. Unag nga raw nga i-renovate ti kwartaw nga abangam, ta akin ikit na jay. Anyan. Ikanak nga rin iti makabunan na pawayway. Tagsapulak pa iti sabanya pagabangak paray. Nabayag unayan ta makabulan? Umdasan di talungal daw pawayway mau. Basta intun umay alawas, basta pula mabakansyanan di kwartaw, ta parugyakaw na parinubay. Patat mo ti panang papanaw na kan kakabagis. Wen nga rin sapay nang rigat tagsapol iti pagabangan. Anda tayo nakitak apapaabangan na dita ka Aruba. Nagninamag. Apartment ngamin. Ay talaga anang inadagita tapang pamilya ngamin. Kasano nga taday tuyin ngay. Ala, agnaid ka pa'y ijay balay Ano sampay la ti maturog ijay salas Tawan mo't bakante asilid. Nagbasi mo ngamin jay balay. Uy, awan problema. Katagyaman ako na ay kabagis. Manungay ti abang ko dito tata. Nalakalaeng. Nalakano si ka, ading. Ay, wag. Madamag kumanlaeng. Malasang kapay, wano, adan asawam. Sa anak ngamin nga awan iti married a border. Pasi ka single na iti border ka. No, saan abaak? Balo. Kakasta lang tiyaw awatag nga agabang iti balay ka. Kasta ka di? Ay, single akpay tata. Nasayat nga raw. Manutawan maun. 23 tata. Ubing kapay talaga. Anya trabaho nga ay. Waitress iti may sa restaurant tata. Kasta ya. Alaga raw. Panawan kan dito, tapno may simpamon na iti gamit mo, wag. Wag tata. Ay, wag. Anya tayo, tinagan mo. Carol tata. San lagayam arupam tinapintas. Pati pa'y tinagan mo. Sige, panawan ka dito yan, Carol. Ulbod na niya nga insaw. Minaysana. Unara nga'y parinubit na di balay na. Sa pinapanaw na. Ngam saan mo't gaya? Ang damot gayang pinagnaun na asaba ni Aborder. Ay, wan garud Naamuak daytan kabagis. Kat ubing kan napintas manen daya border na. Wan nga raw. Sigurado. Arman naman ang daya. Tilay bagbagang matinong. Kada pa'y sumag. Nakankadlaw. Andan sapay kit di nagkinaawatan dan itinapintas sa border na. Day agnagan iti Emma. Takanayaw na mapan iti silid na. Mapan na ik-ikan iti kanin na. Anya, ay katawan mo't kit ditakas na tabalasang samot di border na. Awan pakibyangan tayo ditan kabagis. Inakagtrabaho ni Inso. Te kwartak ngay. Kunam ngay kanak ita. Aywan kaya man ya. Antaw, Emma. Good for 1 week later, wine? Ay, agyaman nak Inso ha.
Ayun, engkanto alaan di ba dumaan nagsukatam ije silid ko. Lukatam tulatan di silid ko. Jak masangot aglaba. Iso alaba amton anya. Wan, indak to alaan no madamdama, honey. Hello, Carol. Apay, awan trabaho mita. Awan tata, day off ko. Iso nga aglaba akman. Aya, sige nga raw tagluto akiti sidaan. Ilak aman kan ading. Di kan agluto iti sidaan. Kan uray intapaw, di kan agluto ta ilak aman kanya. Ha? Ala! Kababain mo, tata. Ay, di kagbabain. Talaga kasto ikaw. Na para burak ka iti border ka. Agyaman nakmarut ano kasta, tata. Amom ading, nagpintas ka man at talaga. Makapaawis ti kinapintas mo. Ni tata mat. Ayun, tata. Mabalin nga inton umay abulan ti abang ko. Nabitin nga min ti sweldo. Anya? Ay, amom Carol, no kaya tinak, di mon problemaen ti pagabang mo. Ha? Anyat kaya Diyosawan, tata? Agayatak nga minken ka. Kat no kaya tinak may libre ti panagnaid mo di ti balay ka. Ha? O anya, kaya't mo ti kondisyon ka. Libre ti panagnaid mo di ti balay ka. Basta kaya tinak. Di ka madalagan. Awan pangibagbagaan tayo ti daytaw. Sikreto talaan. Tamaw nga ibain nak nga agbalin akayan ayat mau talakayak ket nga ruday. Kuha. Oo na. Sige. Sikati makaam mo, tata. Basta sekreto tangarod tata. Insaw, ape ang nagkapu ka dita silid ti may sa border mo. Anya tinaramid mo dita. Ha? Kwa, awan. Nagsarsarita kami laeng manang. Nay, kita mga kabagays, saan samot lamay may sa tinubyam kadagiti border mo. Ang mga no pati tay bakit abalo a border mo kakayan ayaw mo. Ha? Ay, saan ba ta? Iti anya agapaw. Nagidila kalaslas bangan na tinobya ak manang. Ha? Kaya't mo asawan dua daano biyam. Ay, kapilitan amanang. Tanay, agayat damit nga rod kanyak. Aniya. Lalaki ak. Narigat nga trasan na kita bambanag. Diya ka mo ano, anya tada kanyak. Pag-iin nagawan dakmat nagti nagpipintas ababalasang. Ay, sos delikado na itang araramidam, kabagis. Ay, apay ngaya kasta, nubiyam at amin na border mound. May salang nga, di mo paggigidanan nida, tamangan numadaksan ka. Saan? Anya ko mati pakadaksak. Kaya't dak nga raw. Pagbigyak ida amanang. Manang, umutang akman iti kwarta. Anya ngay, may busan ka ni ti kwarta, tauray ladwa tinubyam. Pagabangam ngamin ida tapno da kwartam. Mabainak mo't amanang. Nobyak pagabangaan. Adaya mo't kasta. Nan, pautangan nakit dahin ta paggatang ko ti bagas. Mayadak tayo nagbayad di balo a border ka. Ay, diya ka mo kang kainso. Laklakayan ka dagpampanunot. Naulaw ka na talaga. Emma, Carol, abay nga. Pastrakanda kami tagririn ni tayo inso. Ha? Awanan ka itibain, inso. Ulbud ka alaklakayan. Alat ibagbagayo adwa. Ala, sumra kayo man pa. Ta amang ano da makakita kan makangag ka na kayo dito.
Umay kayo. Aping nagsipat ka ngay, Emma. Daytoy mat. Nanay, halika. Sardingan takman nagkamkabilang. Agruam kayo na. Apay-api naggidanda kami kan ni Carol. Ha? Ha? Sumungbat ka. Halika, nanay. Kung naman siya lang tinobyam, ngamdwa kami matgayam kini Emma. Pinaglubunda kami. Kuha. Asino talaga ti ayatam kada kami? Asino ti Pilliam, Inso? Chuck, wino ni Carol. Kuha. Tangay ni Emma ti imuna anobyak. Isulti pilyag Carol ni Emma. Anya? Kasta gaya ma, luguban ka man lalak-lakayanan. Di nagsakayan. Diyan makaangas. Asino ti Pilliam? Siya kwano ni Emma. Sige, si kalangarunan ng Carol. Si katipilyag. Di mo nga ron pandagan titingin ko. Abi ngay, katsak mati mo na pinili, Minso. Pasensya kan, Awan Emma. kaya mataktak drama sa uma. Anay ka, anay. Napusin sa singipan ka. Hapi-hapi na subsuban nakbatan, Emma. Talaga luguban ka no, sana siyak ti Pilliam, Minso. Siyak ti Pilliam, wano ni Carol. Awanan ti pilyag ka na kayaw. Pumanaw kayo na ti balay ka. Anya? Kalpasan ti amin, kasta lang ti kalakanakan ka ti mang papanaw ka na kami? Ha? Sa anak a pumanaw ditoy. Kat di naksingiran iti abang, taidarum ka iti re. Ha? Uri siya, agdarumak mo't napapanawon nak dito'y Inso. Ibagak aginundawayan na. Anya? Ay na, kamaudyanan na. Nakaturpos ka ni ti kolegyo. Angel anak ko. Nakaragragsa ka. Naragsak akmat ananang. Ngamin, amok nga makalungaw tayo iti kinarigat ti biyag. Ay na, apalan daklakit di dagiti padak at chismosa dito lugar tayo. Kada kami amin na chismosa, siyakla ang ti adda anak na nakaturpos. Agbalbalew kayo matan ananang niya. Han kayo nga mapmapan ije kaaruba nga makichismismis. Di adalan dato anak yo. Iso nga masapul nga disente kayo matan ang agtigtig na kan agsasao. May sakon nga profesional nanang. Iso nga masapul nga profesional matan ti garaw yo. Day talagayam. Pati pa nagbadbadok baliwak mo taon. Agbalinon adisente. Numabalin la ko mga agkurbata akat arabidak. Ng babae akmat nga minanak ko. Anya, saan ka manan makapas ako na may? Una nang, ado ti bagsak ko. Ay na, nagkulnot talaga ti utak mo. Mangibabain ka. Nanang, Kunak ngamin nga agsardeng kan nga giskwela, ngam ipilit mo ba? Bimakbakit kan ija iskwelaan. Ay, awanon, urayo mo ti panagsinyor mo dita pagadalan, tagbakbakit kan dita. promise nanang, lalaingak at talagan no sumaruno. Ay, saanan, di mo latultuladan di kapsat mo, nakaturpusan iti kolehiyo. Linumbaan na kan, ngamsi ka, adda ka pala iti high school. Nalalaing ngamin ni Angel ngam siyak, nanang. Iso nga rod ako ngagsardeng kan nga agiskwela, takababain, agkaradubli ka. Di kan aginrol, no sumaruno apa nagsasarag. Padasem ti aginrol, tadakas ka kanya kay me. Nanang, nakastra ka ko niti trabaho. Dakkel ka nalatak nga kumpanya di nag-applyak. Aya, wow! Nagmayatan anak ko. Kat, didakkel ti sweldom. Wen ananang, tadakkel nga kumpanya dayjay. Kat no bumaybayag, may pangato pa iti sweldo. Ay na nagsayatan. Alang aron, good luck iti trabaho manak ko. Ipanpanakkel ka unay nga anak ko.
Naka-enroll kan, Aimee. Panaki-enroll man ayun. Jak ag-eskwelan, Uncle Pitong. Ha? Apay ngay? Saan akayat ni Nanang? Mangibabainak ka no, tagkaradoble Ano niya? Kalalaingam to na ano sumaruno? Kastamad ti imbagag, Uncle. Ngam di nalata kayat. Ado ngamin tilangan ko idi. Takanayo nak amapan makitangdan nga aglaba. Ta isupay ngamin titangdan ko. Di ka nga minaglanglanganan Kanakan. Tapno, makapasakan. Wan ko mga rod, Uncle. Ngam saan matan akayat ni Nanang nga giskwela Kababain ka no. Sige, takasaritak to ni nanang mo. Agkaradoblin tumulaang, dagsardeng laangang, mangibabain, di nalatultuladan di kapsat na. Linumbaan nan, nakaturpusan, ka nakasapul pa'y adagos iti trabaho na. Ikampay ti may sa agundaway ni Aimee kabagis. Tamadlaw mo't nga interesado latang ag-eskwela. Sanan, adula amin, agsaysayang lay ti oras kan kwarta. Amangan numauray na pa'y ti panag-senior na iti pagadalan, ngam di pa'y la nakaturpos. Saan mo't siguro, kabagis? Saan nga ruden, kabagis? Agtagibalay laungan. Ay, Mariluta, kumusta ngay? Long time no siya. Itakan sa laring warmanan na. Apay, nagsakit ka. Ay nasaan pare? Actually, kanayon ti irurar ko. Ngam sabali ti papapanak. Lik-lik-lik at ngaminin ti makipulapul kadagiti chismos at tao. Tawaklas dagita at tao. Ha? Never in my life ngay narapaap kong agbakbakit at chismosa kan istambay. You know? Professional nga minandanak ko. Iso ang masapol at tanangag matan ti karkaraw ko. Sumuro tak iti kinaprofessional dyanak ko. Ako, di na kami kaya takadwan, Maray. Exactly, Mare. Ngam di kay madanagan, tagkukumare tayo lata. Ngam, I'm very sorry, Tasaan ako na makipulapul ka na kayo. Takababain mo't no makichischismisak pay lang. Kat profesyonalan dyan ako. Masapul nga iba inak dyan ako, Mare. Anya mat na dyan nga nakatugaw ko ije jeep. Nagrugit je ba doon na? Apay, asino aya dyan nakatugaw mo, anak ko? Jaglaklak ko itaramang nagangdud. Kang angot na jela ko na. Malaing ka nga rudag sukatin, anak ko. Talabaak day tabadom. Ay, nabangsita ng dato uniform ko. Dapat mailasin ti pagluganan dang kita nga aglaklak ko kadagiti mangup-upisin nga kaslakanyak. Oh, idalimanak mong dagito'y nanganan tayo, ay may. Kalpasan na aginaw kan. Sa kanto aglaban, umalpas ka. Wana nang. Ala, Angelin kay Giant. Tani ay may timakamu dito yun. Talaga nga iso timang trabaho iti dayta atawan mo tararamidan na ito'y balay. Hanmat nga agtrab-trabaho. Ano samtag ubra ito dapat may tulong mo. Nangag mo, timbaga ti kapsat mo, ay may. Wana nang. Laglagi pa, ani Angel, amin ti makakaamoy ti magastos dito'y balay. Amin akanan tayo, iso ti mangipapaay iti dayta. Ni Angel ti provider ta. Iso nga agtulnog ka kenkwana. Pagsirbyan ta ti kabsat mo. Nawatam. Wana nang. Amangan no addaan mo yung at trabaho, Uncle. Isarrekdak man. Uray katulong no iso. Aguray ka. Ni Madam Olga matyag damdamag iti iti katulong. Inkanto ag-apply kan kwa na, no saan pa yan nakaala Alaman nga rod, Uncle. Kayat ko ti agtrabaho. Mababainak namin ijay balay. Takanayon dak apang nga ganda na ng kanading ko. Ibagbagada nga awan ka no ti maitultulong ko, tawan trabaho. Kanayon nak nga ikumpara ni Nanang kini Angela kabsat ko, Uncle. Iso ang mababainak. Ay, Wen, nadlaw ko matdaytay di kabsat ko. Kanayon nakapay apabainan. Unayan day di nga inam.
Apay ngay, akas tatar aramidin na. Di lang maasyan kang ka. Iso akayat ko tiyag trabaho. Tapno makatulong ang kadakwada, Uncle. Alang araw, inkanto ag-apply kin ni Madam Olga. Barang saan pa'y nakaala iti babaunan na. Papanam, ay may. Inak ang trabaho, nanang. Nag-applyak idi kalman iti trabaho. Kat naawat ak adagos. Iso amang rugi ak itan. Apay, anya at trabaho, tinaplayam. Agkatulong ak idi balay da Madam Olga, nanang. Anya, ay, di ka mangibabain, ay may. Ha? Apay mo't, nanang. Nagkuna amapan ka agkat katulong dita. Professional di kapsat mo. Ngamsi ka, agkatulong ka. Ha? Iba inamot at kapsat mo. Nagngato ti panagkit-kita da iti pamilya tayo. Di adalun di kapsat mo. Nangato pa iti saad na iti pagtrab-trabahuan na. Ngamsi ka, agkatulong ka, ay mangibabain ka man akon-akon. Kastamot lati ka ibatugak at trabaho, nanang. Tawan kat nga rod nalpas ko. Kaya't ko tiyag trabaho. Tapno makatulong ak kada kayo, nanang. Basta di ka mapan ijay. Agtalinaid ka lang dito'y balay. Di ka mapan agpaalila iti sabali at tao. Takababain. Diyak kasapulan ti tulong mo. Tabasit tumala ti sweldom ijay. Manumala ti sweldom abay dilig iti sweldo ti kapsat mo ngay. Barya na laeng at ti sweldom nga katulong. Nanang, no ibagak nga Danubyo, ung tandak. Apay, asino tinubyo manak ko. Padamula ka di a profesional. Sa bali lang ang kumpanya tayan na. Ngamdak kalmat lang ti sweldo na ijay. Nasaya at nga rod. Rumbang laapadam mula di adal ti pakiasawaam. Tapno ag tinulong kayo nga agtrabaho. Ada ka matan iti husto nga edad. Angam, yam among tumat kanyak Nanang. Agdalos ka dito'y balay ay may. Agluto ka iti naimas at taraog. Tapno anta ipasango ta iti nobyo ni Angel. Agsukat kanto tay napintas abado ti isuot mo. Takababain no nagalas ti badong. Professional di nobyo na. Iso ang masapol at disenteta ang masangputan na dito'y balay No kasta, adan nobyo ni Angel, nanang. Wan, pada na professional. Dakkel mo't lati sweldo na. Ay, mayat ang arod, nanang. Talaga ang mayat Ngamsi ka. Di mon arapaapon ti maadaan iti professional anubyo. Taadayo ang mapasamak na ita. Sigurado atay padam mo lang awan adal na ti pagtinagam. Taawan mangayat kun ka di adal. Uno saan, nagitay istambay. Kan nabisyo alalaki ti mangayat kun ka. Ang uray di kan makiasawa. Tagrigat kan tulaang. Uray kumaano napintas ka. Napimpintas mo lang nga adayon ni Angel ngamsi ka. Nanang. Mala, rogya mo tagdalos. Kasano nga, Angel? Agkasarta ka din? Katsa ka man din do. Nonya ti pangadang mo paspasurotaklatan kanyam. Total, kaya't nakalaunay ni nanang ko nga para kanya. Sige nga ro. Ibaga ka na kiti dadakkel ko. Tatulagan tayo, ti kalay sata. Dalpasan ti kasarti profesional nga anak mo, Maray. Pada na mailagaya ma-profesional dyan na kasawaan na. Wun talangan mo ta jay istambay laang ti pagtinagan na, maray. Kasano laang ti biyagda no kasta. Ay, napardas da makaurno nga tagpada da nga da trabaho na. Dakkel sapay ti sweldo na. Wun bumak nang daadagos tadakkel ti sweldo da. Ay ka nasayaat mo tatap no da makatulong ka da kayaw. Kat ni ay mga anak mo ngay. Talaga ka da saan nga agtuloy nga giskwila. Di mo man iramraman ni Aimee iti saritaan, mare. Dadaulam mo timog ko. Eh, apay ngay ka anak mo maday jay Maray. No di adal ti pagsasaritaan, di adal laeng. Di mo iramraman dagiti awan adal na. Ha? Dindo, marabyan na ngagawid niya. Tada papanan me. Papanan nyo manan. Kan asino ti kakadwang? Kat as usual Dagay siya katrabahwak.
Adag pa outing, mapan kami amin. Kanayon sa magtintao ting yun, Angel. Kanayon ka marabyan. Kan pasaray, di ka ba'y nagawin na natuma. Saan nga bale? Tawan da kas nga raramidan me. Sige, mapan akong dindo. Uncle, ibagayo man kiniinsan garet tatulungan na ka maka-abroad. Ay na, kaanakan. Narigat trabaho ya abroad. Kabailak day ta, Uncle. Kayat ko ti agabroad tapno makaurnungak mat. Diyak kayat nga agnanayo nakastuyak. At damot arapaap ko itibiyag, Uncle. Katulong din mo agaret ya abroad. Mayat ti sweldo jay. Iso na lang ta narigat ti trabaho jay. Kabailak, Uncle. Naibagno palubusan na katinam. Agpakadaak no di nakpalubusan, aglibasak. Ilimod ko ti panag-apply ko, Uncle. Saan man atila aramidong si Kaime. Agabrod ka, kahit anyang iti trabaho mi jay. Agkuskos iti inidura. Kabailak nga uray narigat at trabaho nanang. Di ka agabrod. Tamangan no ilako da kay jay. Sapay ignoranti ka. Anyat amom ngay. Naimbag ano makapasa ka iti interview. Ay, agsaysayang kala iti kastos kan panawon. Nanang, Maitad mat amin akasapulam dito'y balay. Libre ti kanam, sabon, badom, kanda dumapay. No anya ti imbaga. Eso titong palam ay may. Ay na, sakti maranagan iti kasta aramidam kaanakan. tulungan da ko Uncle. Da kayo lang ti amok ang makatulong kanya. Ta saan mat nga rod asuportado ti inak kanya. Awan na pintas ang masakbayak. No agtali na edak lang ang ijay balay. Alang araw, nakasaritak ni insan mo. Nakasagara wikid di amang tulong kin ka. Sana ko na naasagot na amin na magastos. Ngamya inam ti pampanunutag. Agungit laki di dayay. Di yun panunutan ni Nanang Uncle. Awan tun ti maaramidan na no adda akon ijay abroad. Magibabain at talaga day jay akapsat mo. Agasam, naglibas anang ipagnay ti papeles na. Nagabroodun. Kat baybayan nyo agabrod. Imbag man ta naka-abroad kat awan mat ang mo na. Nuwan nga rod, nakalusot mo ti Luka. Ay wen, no umawag di asawak ibagay yung ajak imaidto niya. Papanamanin ay Angel. Basta italaang. Sige, mapanakon. Ada papanan may kadagad katrabawak. Naimbagmantay mawag ka ay me. Hello, Nanang. Pakawanin da ko man naglibas ang kanag-abroad. Talaga anatangken ti ulom. Kat, anya trabahom dita. Para kuskos iti kasilyas. Wen ananang, takatulong ako nga ro dito eh. Ay wen, pawitan kayon to iti kwartayo. Ay sanon, manumula ti sweldom dita nga ikarkarit mong ay. Idulin mo kit di. Naimbag lang aramatem no bumakit ka. Sa ganaam ti panagbakit mo, tawan na ilumpas mo. Saan kanto nga agpinsyon? Eso nga agurnong ka iti usarem no kumapsot kan. At dapay mo't mabati ang sweldok, Nanang. Basta, jak pagtatakkunan ti basit a sweldom. Bye! Sapay ko ma, tadi kan tumahuma kanya kinjen. Saan to nga pulos, Julius? Si kakit di Baka makabiro ka iti katabam kat isukat na kon. Saan daw mo kasamak day tahani? I love you. Aywan, dato ti ibagbag nga kwarta. 5,000. Ay na, agyaman na ka. Oh, nagsweldo ka din? Haan pay. Ngamdya sa wakti nagswildo. Kinisayak dya in-intriga na nga swildo na kanyak. Ikanak tumanin anog sweldo ka, honey. Di ka mandanagan. Agawid ka dita. Saan? Ta ipapastaman ng kadwa,
Masaya at tadangan. Balang kantis. Ay, anay ko. Apa nga nagkabil ka? Isugaya makanayon kakawan titi balay. Tadyay lalakim ti kasin sinarak mo. Anya nga lalaki nga ibagbagamat? Di kan makapaglibak. Tadda video nga in-forward na kanyak. Tapna mom. Ado ang mata, tinakasipot ken ka. Kapoy ti pa ng kabil mo kanyak. Sinaan kan? Sinaanak. Tapno din naamon ti lalakim kasta ka din. Basta ang sinatan. Anak ko, pagsaritaan nyo iti nasaya at iti asawam ti problema yo. Di kay basta agsinalatan. Manja ko na dyan nga dindo. Han kun nga kayat. Adan sa bali nga ay ayatak. Anya, ay sus, nagkasar kayo kinidindo anak ko. Di ka agaramid iti saan ang maiparbeng. Makauma na dyan nga dindo. Basta han ko nga kayat na dyan. Ni Julius na ay ayatak. Nagsweldo ka na, honey? Umanani, dato ti kwartam ah. Ay na. Nagyaman na ka. Pasensya ka na, honey. Awan pa'y mo sa pula ka trabaho. Uwan, awan problema. Basta hanak nga sinsinaan atan eh. Sininaak di asawak gapukan yam. Sir, diliwan niyo kita to. Isubay tatang sawak. Angel, nagato ang pulis. Ay, Dindo! Apay datoy! Di mo't nagsinatan! Kasta tirumpang iti kas kata kayo manangan lilaw. Awanan kayo iti bayan. Anya ngayon da ito yan nagbambanaga manak ko. Nakabalod ka matan. Awanan ba na dyan nga Dindo? Talagang nga maklon ti panagsinami. Iso nga pamuspusan na ti panakaibalot ko. Saan ngamin anasaya at tinaramid mo, anak ko? Di pa naglalakim. Amom akasado ka. Ngam naglalaki ka. Buwan nga rod. Agpapabawi ak ngam naladawan. Adun, tinapukaw kanya. Ay, wan nga rod. Napukaw mo tinasingpot nga asawam. Napukaw mo pa ay tinapintas sa trabaho, anak ko. Kumusta kayo, Nanang? Ha? Ay, may anak ko. Ay na, simangpot kan. O, Nanang, Jack impakpakaam mo ti panagawid ko. Tapno masurpresa kayo. Ay na, anak ko. Pimintas ka ah. Pimo daw ka. Kanlimukmag ka. Kat, kumusta kayon? Kastoy ah. Agmay-may salata, anak ko. Tadamat nga rod ijay pagbaludan ti kapsat mo. Kasimot nga rod ni Manang Angel. Uwan nga rod, anak ko. Awan pa'y makukwartan. Di kay madanagan. Ikan kayo iti kwartayo, Nanang. Agyaba na, kanak ko. Kat, kumusta ti trabaho ijay abroad? Pimanawakon iti pagilyan ang nagkapwak, Nanang. Mapanak iti sabali a pagilyan. At dagayim ko amang tulong kanyak. Dakdakkel ka no ti sweldo ichay. Kastaya. Kat, agan-anad ka nga ron, anak ko. Pakawanan na ko maaimi. Ni, agsangit kayo matan. Ado tinagbasulakan ka, anak ko. Pakawanan na ko tinagtagibasit ka nga, anak ko. Ngamdyakim pag-arop, apumintas ti biyag mo ita. Ala, lipatin yung data, Nanang. Uston, di kayan agsangit. Sa anak mo't anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Tapat-pat gan kayo latta, Nanang. Da kayo iti kabsat ko. Kit ikarik, adi kay tubaybayan. Ipaay ko amin akasapulan nyo, Nanang. Uy, Mukong.
Apay di ka makaid na. Balikid ka la, balikid. Diyan nga ron makaturo, bakit? Pampanunuto ni Marilaw. Na, Anay ko. Apay nga tagkundot ka nga, Ilma. apay, crush mo ni Marilo. Pagpapantasyam day dya babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutak. Ay, unak apaan, huwag na dyan ako hartak. Madiskrasyan sa mo, yung naglakwak iti do akal ding kaw. Ay na, maturog ka kay Ding, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga ron makaturaw. Urag kidemak. Makikita ti ropa ni Marilo. Ay, ingkay di salas no di ka makaturong. Di ka mangiramraman nga agpuyat. Ay, papanam ko ko. Hindi ka lumabas ka dito balay. Papapanamaya baraw. Di taman balay da Marilo, tata Victor. Ha? Apay chicks mo ni Marilaw? Samot sa lawaso kay mutata. Mapangkusingiran, ginutang na bayad ti kalding kaw. Ay, kunak no agjuwa kayo. Ang pilpil yan, di pa pautakam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita, no, di one click, mabayada. Diya mo amo na tiwag nagbayad day ta kalugaran tayo. Ay, banugan nakasumaninger. Surong kaon. No kayat mo, tulungan ka ngagsinger, barok. Ay, alamang nga tata. Tauri kang kay titangdan mo amang singer kang kuana. Ay, uray sa ano na tatangdan. Basta pautangan naktumay ta niya. Sige, mabalin lata Basta masingir ta na niya Marilo. Mala, ika pa singiran. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti pa ng tulong kukon ka, kukaw. Sige, mga tata. Hanggang mga ramid ka iti kasuratan Kasuratan na magibagbaga. Kada karbo nga ka mang singir kan ko na. Nakuwawan problema. Sige, tata, agarami da man. Ay, pasensya kan kuko Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaik a kwartak idikalman. Ngam napuspon mo't manan ti panang tudda. Kanayon lakas ta, Marilaw. Kari ka akari. Gumawa matungtong palmaw. Banugan na kasumanabli dito balay maw. Yak may makaturuturo yun namang pampanunot iti utang maw. Puyatan na, Marilaw. Si kalatan tilinaon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarupam. Gapo iti kapapanunok ko hangga. Ala, pasensya kan kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamal ka kwarta kidikalman. Ang napuspon mo't manan ti panang tudda. Aganos ka pailaan ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akyun kan. Manun na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awa mo may tabmaw. Ipabarangay kansan. Ay, saan na Ay, relax ka lang ka di koko Ay. Di naman na pura-prusan. Tasan ako manaday tang strategy. Di naman iga-igaman Marilaw. Di nakalaan iti apros-apros. Tasan na tumalaptay ta kanyak. Nagbayag ka kiidikan. Ay, nauma ko nagsingir-singir. Iso nga italagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italak mo nga. Anyat kahit mo asawan kuko. Iso natin makaamo ang singir kini Marilo. Anya? Apay nga iso. Anyat pakibiyangan na iti day takot. Saan na mo takwarta timpautang mo? Ay naimbag ka na kada tamo da katulungan. Si Kangay, di nakpay tulungan nga singir. Anya? Katultulungan ka mo. Nga mawampay ka no at talaga ti kwarta na. Oh, di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di wala apaab. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Uwinain. Sa napalay. At tanton katulungan amang singir kanitiwad. Awan pa'y makukwarta ba? Naimbag pa'y ka jay kwarta ta adda tao na. Agam da tao nga wang kwarta na.
Ay, biyag, titaway Tulungan na nga singer, Helena. Tapno, ada kwartata. Agsigir itay. Daya mo pautang mo si Ka Victor. Pangalam kumamot nga iti pautang mo. Kwarta ni Kuko. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano masingir tanay jay. Tatati mang sublat ang mangutang. Anya, sigurado ka? Wen, bakit? Basta lalaingin tatyang singir. Tapno, ada kwartata. Marilaw, palasang kaw. Nay baga oras mau. Ni, Tata Victor, anit masapol yun? Sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito ipapay. Basa ang palasang kaw. Kan kita manay bagno asinaw ni ng pirma nita. Ha? Manyangay, agbayad kan. Tanay, mas asyan kami ni Kuko. Nakakaasing agsubli-subli dito'y balayaw. Hindi ka may lamasyan kan kuhanan palasang ka. Agbayad kan Kwa. Awan pa'y kontak tata. Pakipagayo ka ni Kuko intun bigat pa ila makabayad Ay, sana mabalin. Agbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo matungtong palang ti karain. Ay, di mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ay. Kano nga raon? Intun bigat tata. Ay, nakasingir ka, lakay. Saan? Hintun bigat ka no, agbayad. Sigurado nga ta. Duwatan to ama pa nagsingirin ton bigat. Bakit? Nagtindulong ta. Wan. Sige, lakay. Saan tan nagtutok itirinaw na? Dito'y tan kalsada ngagsingir. Buwan, lakay. Ay, Marilaw. Itati aldaw ngayon kare, mapanagbayad. Sungagbayad ka. Buwan! Rumar ka dito balayaw. Umay kagbayadan. Saan kami pumanaw dito? Aging ka di ka makabayad. Agririyaw kami lahat dito. Aging ka makabayad ka. Bayad na mo, 10,000 pesos nga utang mo kun ni Kukaw. Binilin na kami, yabang singirin ka. Haw! Mangutang! Agbayad ka! Masi kamat ijay tao. Naglakwan na itikalding na ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, di na kumamot ibang baina. Unay kayo matay. Ang magayabayin mo. Gamapay na di kagbayad iti utang mo. Ala, huston, di kayo nagsaupay. Bayada kung ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtedak. Ni Kuko ti pangtedak iti daytoy, Wala, awan problema. Kuyugan na kama pa ni Jay Balay na. Mapantayon. Agyaman ako na kada kaya tatabig taon. Nanihili na. Kasjay lagayam ti tiknik no agsinger. Ay, una! Ibabayin mo, tapno mabainan. Kita kita mo na magayam ti mabainan. So, nagbayad na dagusan. Ay, Kuko, ay tulagan ta. Mga no, malipatan. Huwag ka di tata. Papuduto labi dito yung dakulang mo. Ito yung bayad di kalidin ka. Marungay, ti porsyento na. Limagaso nga rutin na yun na. Masurunak. Ala, bye-bye amon. Limos mo kan kuha na ti porsyento na kuma. Wala. Malak, agkapi kayo pa na na. Tata, Ay, pangurayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Papuduto mambit, ito'y dakulap kaw. Matay ta. Sagli 5,000 ta bakit? Bilangan man na yung baga. wait. Nabilang ko.
Ay, magatang kontay kaya't ko agatangin. Presya ka! Ngam day, aginot ka. Sana gaputa na kwartam. Kat ang 1 millionaire ka, ha? Uwan ka, day. Idanap mo na ya. Amok ngay budget na ito'y. Matangak pa iti bagas na. So, mangtid ka. Pagudwaan ta, ti maigatang iti bagas. Kakaisuna na bayadan ng utang na kan ka. Impautang mo adagusan. Why, takas tatulagan mi. Kinitatabik po. Baka kondisyon na nga ruday ka. Ano masingil na ipautang ko kada ko. Mayat ni Marilaw. Ay, iso matla nagagatda na pan nagsingira. Tadamagayam kondisyon da. Sana balay, ta sa anak mo siguro ang marigata ng ngagsinger. Ta bakit kun lakay di pinautangak? Nalalakada siguro ang singiran ta lakay kang bakudam. Tatabitaw! Nanahilina! Umayak man! Hindi lakay. Di ko kumuda, Jay. Ah, Kanya nga ta di gagara na. Sabay ngay may. ipata mo na ya. Judith, itati utang taken ko na. Ay, anyat pizza na itayon, aya. Ay, wan. Ada, sanugay. Awampay mo pagbayad talaga. Ay, agpambarta ah! Ay, anay ko! Nasakit di paruhong ko. Aday ko, wala pa. Nagsakit mo ito di dyan ka. Ay, nabayagan na marikriknak mo na ito, ibaro. Ay, Apay ngay! Agsakit kay mutin na nahilina! Tatabiktar! muwang nga raw. Lakay kan bakit kami gaminan. Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up may. So, gimatang kami lagan ay tiagas may. Nakakaasi kami may barok. Numay ka agsinger! Ay pangasim, tadi na kami pala singsingiran. Tawan pa'y may bayad may. Tay gatang may tiagas, tinabat-bate ako tame. Ewan ko ko. Ikampay ko nang nangaron Tayo niinutin may tinababatay pagkasmidit Wala agpaimbag kayaw. Agsublyak to na imbag kayaw. Taumayak agsingir tumanayin. Sige lang baro. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing-singiran wan. Tama nga no, ilay-ilay yung mentimatay. No, pilitin na kami ngagbayad. Hili nga, yawatan nakman iti danom. Mawawak. Wanan, nakapanawon di kukaw. Ha! Aya! Ay, kunak no dapay na dita paraangan. Wanan, iso tumakder ka ditan. Papanam ko. Nakagsingira, barengan dan pagbayad data Victor. Nalang, sapay ko mga ruta makasingir kan. Tagumatang taman iti burya sa taraknan ta. Basit ngamin tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Isong agtarakan taman kidi, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatang iti dayjay. May mayat ti baboy at taraknan, tamalakwa dagos. May meti kaldeng tadi kan gumatang iti pakamaw. Ipastor mo lang sulban. Kano may bustiro uta kanindangay, di mabisinandan, kumutong dan. Saan? Nagadado-aruap. May busket ti rutan iti bantay. Nagadaw. Kat sa inlakom ti sigo da kalding mo. Imaduda kumaitan ha. Ungab. Unak ano mapaadok adagos ti naglakwak. Sa magayam. Nala, ikang aro nagsingiran. Luwapay mga ngamin ngayon pautang mo manan. Di ka nagsaw. Tama nga lumamalas pa iti pa nagsingir ka. Naimbag nga orasyon na. Umaya man nagsingir. Ay, naapo. Nasaya may kabarok. Umayak kumain dyan balayo. Umayak
pagkaasay, adi kang pailang kapayan. Tanay, na disgrasya baraw. Ha? Anay ko. Wan, natinaga, kidi muli kita bayabas. Kanay, unay makapag nasakit pa ito sikit ko. Tanday ko. Ay, hindi ko lagay. Humayak sing-singer. Apa atong umayak ke masakit kayo? Abi igagagara yun sa amin? Ay, saan mo't baraw? May ran na siguro. Anday ko. Ay, saan may mga ugalay? Tiyag artista mati mo, tikasta. Kay? Ay, apo. Kano nga rin nagbayag kay ngay? Sabi ka sa kulak ti kwarta. Ay, baraw ka. Ang sublikan tao no may alawas, wan. Parang nga danton kwarta may. Pagbayad mikin ka. Ay, apo. Sige. Anday ko, ay. O, dinday ta kariwa. Ay. Pangasiw mo tanan na. Nudida pa ila makabayad. Masapol nga karo dan tinutang da kanya bakay. Ne, anyat kahit mo asawan. Nagkatulong da dito balay ha. Tapno may karo da ti inutang da jismil. Anya, duwada. Apay isa na mabalin ani Nana Helena lang tagyan ditoy. Duada tapno may karo da gusto utang da. Pagtrabaho ni Tata Victor iti talon. Ta para balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Gumtayawan na pulos ti maganap ta iti bayad ti kalding kaw. Ay, awan ka din ti sabali awagas. Ay, di kag dardarasudos. Kasta lagan ti mo kawagas. Kaya hindi ka madanagan. Tamok ter aramide. Bakit? Mayat ka. Iti singasing ni Kuka. Bakit? Gawin na. May bayatan ti kasta. Di maipaparagay ta. Ay, sa bagay kindi Minus gastos pa kindi no kasta. Ta siyempre, libre ti kanin taon. Ta trabaho ta kadakwada. Ay. Una niya. Ang makatawon ba chay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tindog sa mo unay ta makatawon. Mayat kindi Yure, 2 tawan. Ta makatipid tapay. Mangantayon Nana, Tata. Wata mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya, nabanuga ka naglaba. Balala, magantayon, balasang ka. Sige, umuna kayo na mga Nana, Tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ang itin na po'y kamasida bakit? Kung ano mangantan? Awanan lakay. Inibus da Nana Helena kan Tata Victor. Anya? Nagadumagayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus da amin. Anya? Anday ko, nasugat to sa kak bakit? Kaya ti pa nagparparas pasko yung talon. Ay, ala! Nagdakal, tasuga mo. Ay, mabilaag. Ay, bagak nga, panda ka, yung hospital. Ouch. Ibaga ka ni Kuko. Nagsapol, iti pangiluganan, mikin ka, mapanid yung hospital. Kahit kumusta nga ni Tata Victor? Napaagasan yun? Wine, hindi private nga hospital tinapanami. Isunod ti kaya na. Anya? Medyo dakil tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor. Pwera pa'y dagiti agas. Tapati mo iji uya na ka na-check upan. Anya? Ay, agaganos ka. Katulong mo nga Robida, di gasto sa mida. Problema mo ti kastoy. Puro gastos man. Sapay nagrarawa na niyaw. Kaaganos ta. Inalam mo nga minita dito balay. Kan imbagang pa yan ang makatawon ti panagnaad da ditoy. Tapno may karo dala ang ti utang da. Gusto ko mga mintay 2 bulan wano makabulan a panagnaad da ditoy. Nga makatawon mo dyan bagam. Mabalim mga ibabawi no kaya ko. No,
Oo, anya titulagan ko. So nga raw ti matungpal. Unamay ta makatawan ti panagnaon mi nito. Ano sanda kami, barok? Tulungan da kami So sagot mo amin, nagastusin may. Ta-stayin kami ka nga road. Ha? Huwag mat nga man ko ko. Hindi ni pala na karkaro ti utang may papanawon na kami. Huh? Nakarkaro mo agastos ti panagnaan yun ti balay. Makatawanan nga gayan ayat talandong. Ano ay ti planom apanagkalay sata? Apay ador nung maun. Anya nga iti kayat mo asawan? Naggudwata amin na magastos, Ti plana ok, agbalay tapay ko mga umuna, sagbay ngagkasarta. Naggudwata manan iti magastos, Ay, di mo mat ngamin ibagbaga akas ta ti planom. Kano di ka magdamdaman? Marigata na ang agurno. No dituyak lang Pilipinas ngagtrabaho. Saan mat nga rod adakil ti sweldo? Masapula sa ganaan ta, ti masabayan. Tapno saan ta nga agrigat? Diyak kaya ti maipada kadagiti naasawaan dita nga arig na lawan ipakardan kadagiti naada nga po itirigat ti panagbiag. Ala, sumurot aklat ta nga rudan ka ni Jubel. Ibagbaga na kanyak nga agabrod kami. Ngam lumabalin, diyak kumakayat ti umadayo. Nagkapoy kan? Tadi ka pala nagwang. Wang ko na maon. Inay, nodakan ton ijay. Agipaw ikakininanang mo iti pagpatakder tayo iti balita. Sana balita, gudwata mo iti gastaws. Sa bagay, mayat matkit ni day ta kapanunutam. Kasta, nagbaliw ti desisyon mo. Wan gayam, jakmat ngamin amo akas jay gayam ti plano ni Lando. Apay, anyat plano na aya. Agudwa kami kano iti amin agastos. Ti kayat na, agi patakder kami pa iti balay may sakbay ngagkasar kami. Wan may mayat matlaan ti kasta. Kan, saan na kanton nga isi-isi tada share mo iti magastos yu iti balayaw. Isu nga rod mat day ta tinapanunot ko. Isu akinayat kun at isumurot kan ka. Agkuyog tangarudan nga agipag na iti papeles ta. Agabrod gamot gaya ban anak ko. Jakab mo nga gilaklakat kan iti papeles mo. Wan nanang, taplano mi kanilando ti agpatakder nga umuna iti balay may sakbay ngagkasar kami. Ay kat, nagsaya atin ngay no kasta. Da kayon to ti pagpawitak iti kwarta nanang. Kat da kayon to ti makaammo makisao kanilando. Kitain nyo tadyak kayat ti malugi. Masapul apatas ti magastos. Ay kat, isu anak ko. Agpakada akon lando, inton rabiin ti flight me. Ay, say-sayatan maron, Trabaho ti papanamigay. Ang mga munoy so ka anak tunod da ka jayay. Anya mo day tangay bagbagamon. Isu nga rod anagabrodak, tapno makay patakder tayo ti balay ta. Nasayata nga ron no kusta. Tay ta kumati ka na yun na panunutan, no da kan to jayay. Uray si kamat Ang mga no si kamat ti makabirok iti sabali. Si ka nga ron, ti kinatulag ka. Alang nga biro ka manan iti sabali katulag ka. Nagrigat ti trabaho tayo. Kanayon ang mabannog ti tao. Katanusan ta Sana bali, tadakkel ti sweldo. No sadi, no laditan ti pangibabaunan dagiti amo tayo apagdalusan tayo. Mayat kit di tagkukuyog tayo ang mapanagdalos. Kan agkukuyog tayon tumanan nga agawin. Sa bagay mo't kit di Kan, kumusta ngay? Narugyanan ang ipatakder ti balayo. Wen kano, rinugyandan. Ay kat nasayaat nga rod No makapagkasar kayon kanilan daw. Agsubli ka kadipay dito abraw? Saanan? Umanay man siguro ti 2 taon ko dito tapno makabalay kan makapagkasar kami. Uray siya. Lepasak lang ti kontratak mo't dito Agawid akton.
Kat anya ngay nanang, sa anak ba't lang nga nalugi? Kitaan nyo tamang ano sa uran nakmatan nilan daw. Ay, saan, anak ko? Naghuyog kami ang kimatang iti materialis. Kaya dua kami anak isaw iti karpintero amang trabaho iti balayo. Nasayat mo't nga ron no kasta nanang. Agi paw itak pa iti paggatang yo iti baka ken kaldeng. Imbag to lang asang petak. Paadwak to. Tadyak kayatan ti agsubli dito eh. Naikat, adakan ka dayta, anak ko. Dandanin malpas ti balayaw ka ni Ria. Uwing tatang. Kahit ano ngay kanaw ti panagawid na may. Into malpas ti kontrata na Kahit agkalay siya kayong taon. Kaya una tatang. Awan to ti problema may ta damo balay may. Maya bangagpay sa tinapanunot jaw. Ti agipatak dari ti balayaw. Siya lang tinagpanunot. Kastaya. Kawan mo tatang. Karumbang lang ang agudwa kami amin iti gastaws. Kahit na impagmamay ta imanugo mo ni Ria. Apay katasaan ng ngay. Hindi siya tinangasawa iti day dinanang mau. Siya amin tinaggastaws. Agbirok pa'y ka iti dadakal na iti sabong Idi day ta Sa nga oso rata sab-usabong itang. Nalpasan ti balay dalando kon Ria abalayan. Ay, wen nga raw nabalayan. Ti isa sang putlaangan ni Rhea ti maururay. Imbag kidi atay manugo ti anak mo nga agud wada iti amin na magastaws. Wen tapara mutlaang kadakwada dayta. Naimbag ka nilan daw. Tauray saanan nga agabroad, tadamot ti jeep na pagsapulan na. Ay, way nabalayan. Kaya naimpod ti anak kaw. Saan agasta daw? Ay, kasta abalayan. Ay, nakuripot na dyan nga anak kaw. Ay, isugaya nga daurnong na, abalayan. Excited akon nga gawid Jubel. Mailiw akon kaninanang kan iti kayan ayat ko. Uray sakmut Ay, kailiw ko ti pamilya. Saan ako nga agsublay? Adamot ton urnong ko apang rugyak iti basit to ang negosyo. Ay, uray syakmat. Ay, makainanatamat langan. Saanan akaslak kayod kalabaw ta? Wen nga rod Ay ngay. Magustuhan mo ilad balay ta. Ay, wen nagbanugan ta day ta balay. Iso ang magustok nga ron. Ay, kasano ngay? Tulagan ta ti kasartan. Wen uray simple lang akasar. Tasaan tan nga gastos iti dakkan. Nagrigat ti agbirok iti kwarta. Win Dagiti latan asidag akakabagyan ti maaways. Kan dagiti kakaruba. Ket dumanon kayo nga rudan tapno matulagan ti kasarta. Kablawan kayo anak. Sapay la kumaata na ragsak to ti panagden na yung agasawa. Agyaman kami tatang. Kablaawan kayo, anak ko. Kat sapay ko matasaan kayo nga agap-apa. No adasaan nyo apag kinaawatan, pagtungtungan nyo itinasayaat. Saan kayo nga agsinsinong ba? Wananang, katagyaman kami Congratulations, friend! Oh! Imbag man ta nakaumay ka, Jubel! Aywan, isugayam ti asawa ni Lando. Ay, Lando! Iso ti kadwak iti abroad. Ay, kastaya? Ay, maragsa ka na kamakamamukang ka, Jubail. Ay, kasta akmot Kat, congrats kada kayo adwa. Ay na, nakaragragsak ti umuna arabiita kasagasawa. Uray syakmat Lando. Nagmayat gayam tirik na ti adabukod na pagtaengan. Wala, nang rona ka agpada nagrigatan ta dayto apalay. Sapay la kumaa, tawan agbalin aparikot ta kasagasawa. No saan ka nga garambit iti parikot ta, awan ati agbalin na parikap. Uray si kamat Nawadwad mo basi tinapasadak ita Ado nga minti pasahiraos. Kin nagsasarunot ti arkilak. Agad nasaya manungay mati na pasadaam lakay. Ay, para kanya la dajay na. Ikabil ko pala dito money bag kao.
Aywan, naibus gaya mo ti pang kusina tayo, Lando. Ay kain kanto gumatang abakit. Si kated daw ay ana. Iso nga no, samtag palingkay. Malatain naman nagsawal. Nang duda kong kahit. Na, apay nga tangay. Di mat itad kanyak nila no nagiti masapsapulan na iti ipaspasada na ay Jeep. Siyak mat nga rin gasgastos iti amin nakasapulan dito'y balay. Ay, imbaglakit din tada urnong ko. Kan ado ti taraken ko ababoy, baka, kas kadakal din. Ay na, talaga ako ripot mat ti asawa. Oy, Jobel! Si kamat gayam ti masabat ko. Kumusta kan? Okay, aklang mat. Imbag mata na sabat ka. Ay na, awisan ka inton ang kalay sa aak. Talaga? Agkasarkan? Wun. Apay, saan ka di anak kapapate? Ay, nakapatakder kayo kadimatan iti balayo? Wun, friend. Kat, nagudwan nyo kadimat ti magastos iti panagkasaryo? Ay, saan? Naglaingan nga'y. Iso, ti lalaki. Iso amin at agastos. Kan, at dabalay nan, friend. Ay na, nagswerte ka matan, friend. Siyakat, gudwa kami kanilando iti amin agastos. Ay na, naswertsak laang mat ate at mabalin na, friend. Ti ko namkit di, friend. Talaga nga imot ti asawa. Agdalusak man kit di ti sirok ti kama. Nabayagan na jak nagdaldalos. Sigurado ang natapukan. Ay, idandan ko pailaan to'y kama. Ha? Aday ta, nawaya akon amang walis iti igid kan iti sirok ti kama. Ne, anya ngay dati kas na nabalkot iti lupot. Kita man, na, alkansya daytoy Ay, lukatakman daytoy. Apay pinakibiyang metel kan siya. Saklat ti mabalin na mga alay ti karga dayay. Kasano, kat manipod nagdan nata, awan mat itad mo kanyak akwarta. Siyak mat amin ti agasgastos. Imbagpaykit di dya asawa ti gayem ko. Taiso amin ti aggastos di dya balayda. Pati pa nagkasarda, gastos amin ti asawa na. Imbagam ko makanyak Sana kasta? Basta mo ilatatakawa mo ti karga tel kan siya. No adda panunot mo, saanan anaskin nga ibagak. Rumbang lang nga itad mo kanyak ti mapaspasadam at asawa na nga rudan. Naglalay nga mga imoy. Sa tagtrabaho, itag ko kang katima gadak. Kadun ta asawa na nga rudan. Nagtrabaho ka mo tapno da kwarta. Hala, yag mo titinakaw mo karga tel kan siya. Awanan, nagastos kon. Inggatang ko iti linamot ta. Huwag ka babayin mo. Urnong ko dayay. Isublim no kaya mo nasaya ka kanyanay. Awanan ko naklang arudan. Uragan ano ka, nagastusan. Kano danda ni 100 ki amin dayay. Nagastos mo amay. Awan nga rudan, nagastos kon. Paray, di magagatang ka iti baka Uwan paray. Apay, adlala ko. Huwag ko ma. Ala, may kunto kitaan paray. Inukod kun angay niyag dito'y balay mau. Adda di tarubayan niyaw. Impagugkaw. Anya? Sige. Kitain taman nga rob. Tanwag kinaawatan ta iti presyo. Gataan nga ko. Apay ngay nanang, awan mo tan may sa abakak. Anya ba ka? Tay kadakalan abakak, nanang. Kano inukod mat nilan daw itay agsapa. Anya? Nangyapanan na ngay? Ay, hijak mat dinamagan Kunak ano amaw. Ay, saan nanang? Diyak amo nga inukod na. Ay, kahit mapan mo damagan iti asawam Sa dino tinangyapan am iti bakak. Kuna ni nanang nga inukod mo. Inlakaw. Nagpuskol mo tan ti ropa man ang ilako. Kano saan mo nagbambanugan day dya abaka? Nakwits ta na. Inalam ti karga ti alkansya. Di mo mo nagbanugan. Ay na, awan sir-sir bim nga asawa. Imot ka. Agsinatan. Kaya na.
Tangay si kamot ti mga yata mangisina kanya. Pumanaw ka ti balayay. Itad mo nga ro dati nagastos ko iti da ito abalay. Awang kwarta ka maitagkaw. Anya? Apay tawon na luto amakan. Nagluto ka matay ti kanam. Anya? Manipod ita, ag kanya-kanyatan. Awan pinakibyangan na landaw. Anya? No saan ka makaanos? Sikat ipumanaw dito'y balay. Di nak mapapanaw dito'y, tadagastos ko dito'y. Naggudwan ta ti gastos dito'y. Wala? No ko na mga wampin na kibyangan. Di awan. Unay matigas-gasat mo na nakiasawa. Imbaglakit din Tasana kasta tinakiasawaak. Saan na abibyangan ti sweldo? Isu amin ti aggastos iti kasapulan mi iti unag ti balay. Aya? Imbag ka pa'y? Siyak nga'y, awan pulos itod na asapul na. Di mo pa'y lasinaan. Kaya't ko asinaan Ngam di namat itod tinagastos ko nang ipatakder iti balay. Awan kanok kwarta na. Di, si kanti mangitid itinagastos na ijay balayo, tapapanawo mo. Nawang mga kwarta nga itod ko. Dahil tala ang atirigat na, Rhea. Apay nga di ka naglaba. Awan maisukon. Naglaing kan? Sanayang ag kanya-kanyatan. Laba am tibadom, talaba ak matibadok. Ha? Kasta ti kaya mau. Ay kadwan total makasarili ka mo laeng. Sige Tangay kasta kaya mau. Agbiro kak iti para lutaw. Para laba iti kawas kao. Yawi ko tuyo na. Ay kat makaamu ka lang daw. Aramidam takay kayat mo. Imot. Awisan ka kumama pamangan Aileen. Tapno da magkasango ka mangan. Ay wala manong. Ay talagayam. Ay, mabalintag damag. Ha? Anya day tangay manong. Balasan ka pa ay. Kuwamot. Apay aya. Namangan no mabali na nga gaharam kang ka. Mga manadasawa. Kandang hindi ka magkinaawatan. Iswa nagsina ka may. Ay, kastaya. Uy, intang rob mga anay. Mabitbisina ka. Ay, nanabasugak unay. Talaga na imas tiluto na dito'y apanganan. Kanayon ka kadiamangan dito, manong. Uy, manipod din na ilutuan ti asawa. Dito yakon ruwar amang mangan. Talaga nga ron na saan kayo nga kinawatan? Ano, saan nakapayin nga ilutuan? Huwag nga rod ading ka. Ay, dala. Iyag mong ti bayad tikinan mo, tagbayad ta. Ha? Anya di ko na, manong. Kunak, ti bayad tikinan mo, ta mapana agbayad ay. Sika nangawis kanyak ngo may mangan. Itapagbayadan na. Karumbang lang takinan mo nga rod. Apay, sakit agbayad ay. No di na kumay nayaban, jak kumay mimay. Kuripot ka magayam. Ay, makamukang agbayan. Di na kumay nayaban no pagbayadan nak malang. Imbagam kumakay bigayam, tapno saan na kasi murot kan ka. Marwam kayo mo ta babae. Mahilig kay itilibre. Pa! Aglamin ang matay. Ay, aguri-gura matay. Sa dino ngay tinapanan ni Rhea. Ay nagriga magayam tag may sa niyang. Sabay maulawa mo na tumadarak. Ay nasabay lang ko mata sumangpo ni Rian. Ay. Sa dino naggapuam ngay. Di boyfriend ko Anya. Apa yan da boyfriend mo? Kat adamat JF mon saan? Eh, saan ko ba yung may girlfriend ni Aileen? Ni mararmam. Why? Madlagayam. Kan nagtulag tangag kanya-kanyatan saan ka de? Ay, pangasin. Tapag saritaan ta ko may tinasaya at ti amain. Saan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak lando? Kwa, di ka pa'y makiboy-boyfriend ta or nosan ta ti aming kadata. Apay anak kaida ka dita kat imalaldawan. Aguri-gura nga ron. Diyak pa'y nakatumari ti agas. Tamaulaw ka bumangaw.
mga mabalin nga igatangan nakityagas ka. At iti paggatang mau. Mga mabalin nga ilutuan nakiti kanag. At iti paggatang mo na 500. Bagim data suklinan. No kasta ko maakanayon, amang ted ka iti kwarta, dinagmayat lang daw. Itatanay baga na ka. Agsarita ta ko may tinasayatri ya. Inyat pagsaritaan ta. Sinam ko man ti bagbaga maboyfriend mau. Awan boyfriend ko, kung kunaklaang dayjay. Ada nga min na idanon kanyak, nga da ka no babae akadwam anakan iti restaurant. Awan day dyan babae. Awan lata ti makaartap kang kabakay. Yakayat ama pukaw ko ti kaskeng ka. Ay, wala. Di mo mat-aramidan ti pagrebeng ang kas asawa. Ay pa, manipot ita. Itad ko amin na good account. Makamu ka na mangi budget o na mangi dulain. Basta saan tangagsina. I love you, Ria. Asawa. I love you, Matlando. Katagyaman ata nakapanunot ka matlaangan.